Salamat kayo sa atong kauban sa buhat si Brad Sito. Sa nindot kayong gipahayag karong gabi na. O niya, naisgot siya og pare. Mga igsoon, ambot ka ninyo kung nabay mabasang pastor o pastorang protestante isugo sa Ginoo. No? Kaya na may mabasang isgutan sa atong kauban ganiha nga ang mga pare maoy isugo sa Ginoo. Mo'y gipadala sa Ginoo. Ang akong pangutana, basig mo pahayag mo karon dinhi. Ang akong pangutana, aduna may pastor protestante nga isugo sa Ginoo? O pastorang protestante nga isugo sa Ginoo? Kay bisag usab baliktad nato ang Biblia, way mabasa na pastor protestante o pastorang protestante o diakono nga protestante, evangelista nga protestante, way mabasa nga gisugo sa Ginoo. Kay sumala sa atong kauban ganiya nga gipadala man, gisugo man, gipadala ang Espiritu Santo. Muna makaigsunan atong susihon og payo. Kay dili pa man ang ulahi ang tanan, daghan na kayo mga pastor nga dato na nahimo ng milyonaryo, gibiyaan ang ilang pagka-milyonaryo ibalik sa simbahang Katoliko nga gitukod sa atong Ginoo ngano man tungod kay lagi ang ilang gitukod nga simbahan, ang ilang simbahan dili gitukod sa atong Ginoo. Nayuban na pinagira sa pagbasa sa Biblia, nayuban nga gidamko kuno. Muna makaigsunan, tindot kayo kung susihon nato ang simbahan sa atong mga katigulangan. Ang simbahan sa mga apostoles, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, atong susihon kay kini mo'y magdala nato ngadto sa kaluwasan kay aning simbahana na diha ipadala ang balang Espiritu Santo. Maigsoon atong tan-awon ang kinabuhi ni Saulo. Si Saulo muna ang ngalan niya San Pablo. Kung atong tanawon sa Biblia makaigsunan sa dihang si Saulo manglulutos o iyang gilutos ang mga Kristiyanos ang sumusunod sa atong Ginoong Hesus. Kay si Saulo dili man siya Katoliko di atong panahona, kay mismo miangkon si Saulo diha sa Galacia 1:13, nadunggan ninyo ang akong mga buhat sa dihang nagsunod pa ako sa relihiyon sa mga Hudiyo. Gilutos ko sa walay kaluoy ang simbahan sa Dios. Unsa tong gilutos ni Saulo? Ang simbahan sa Dios. Unsa may relihiyon ni Saulo? Relihiyon nga Hudiyo, Judaism o Sabanista nga original. Unya karon sa dihang gilutos ni Saulo ang relihiyon sa mga Hudiyo, ang relihiyon sa mga Kristiyanos nga mao ang Katoliko. Ngano makaingon matag Katoliko makaigsunan kay niadtong panahon ni Saulo wala ay Kristiyanos nga ana atong panahon na kundili ang simbahang Katoliko. Ang prison niadtong makaigsunan atong panahon na walain kundili ang mga miyembro sa simbahang Katoliko.
Unang susihon nato ang kinabuhi ni Saulo. Unsa may kinabuhi ni Saulo, sumala sa Biblia makaigsunan tuwad 9 uno ngadto sa 11 sa dihang si Saulo wadto na untapon sa mga Kristiyanos kayo aron iyang faction pagalutuson ang atong Ginoo maoy nanagang. Si Saulo gitumpa sa atong Ginoo o ang iyang mata gibutahan. O kana ang natagamtaman ni Saulo makigsunan. Ngano man gibutahan tungod kay si Saulo iya mang pamatyon ang mga Katoliko ngadtong panahon na. Iyang mga lutoson ngadtong panahon na. Unang ang atong Ginoo mo'y nasakitan sa dihang ipasakitan ang iyang sumusunod. Ngano man Kolosas 1:18 si Kristo ang ulo, ang iyang sibahan nga mao ang iyang lawas. Si Kristo di ay makaigsunan ang ulo sa sibahan. O kining mga lawas dinhi mao kita nga sibahan. Una makaigsunan kung lutoson ang sibahan kinsay mo reklamo ang atong Ginoo munang daghang kayong mga pastor ibalik sa sibahan nga manglulutos sa Katoliko o karon nana ibalik sa sibahan. Kusog mandaot sa sibahan Katoliko, mato nila ang mga Katoliko kasimbang Diyos-Diyos, ang Katoliko 666, ang Katoliko iya sa demonyo kay walay kay dili sa pag-asawa. Mo kana makaigsunang ang atake sa mga protestanting pastor. Muna karon makaigsunan mibalik sa simbahan Katoliko kay ang ilang giatake mo ang lawas ni Kristo mo ang simbahan. Muna makaigsunan ilibuan ka mga pastor nga mibalik sa simbahan Katoliko. Muna makaigsunan sa dihang gilutos ni Saulo o si Saulo nabuta o gisugo si Ananias nga pato sa Damasco sa buhat 9 ngadto sa 11. Gikuha ni Ananias si Saulo o gidala niya dito sa balay ni Judas nga taga Tarso o dito iayo si Saulo ni Ananias. May soon katong gidadaan ni Saulo nga lugar ni atong 1921 dito sa Damascus, Syria na-discover ang maong simbahan o chapel nga gidadaan ni Saulo. O niya, pag-adto dito makaigsunan ang maong simbahan nga gidadaan ni Saulo. Simbahan di ay sa Katoliko, dili simbahan sa Seventh-day Adventist, dili simbahan sa Saksi ni Jehova, dili simbahan sa mga born-again, dili simbahan sa Iglesia ni Cristo, dili simbahan ni Felix Manalo, o dili simbahan sa mga lalaki mga pundok protestante, kundi simbahan sa Katoliko. Muna makaigsunan karong tapila ana karon sa Damascus, Turkey, o kining tapila o kini ang gidadaan ni Saulo maigsoon si Saulo gidala sa simbahang Katoliko. Muna makaigsunan dinaw nganong lingkon kayo ang akong pakto nga
kabisan tabangan kong mga pastor, pastora, o uban pa mga bilis, banghilista, dili kali mapukan, nga naman, tungod kaya nga akong bakto, nga ang simbahan, nagitugkod sa atong Ginoo. Mao man ang simbahang Iglesia Katolika. Likon kayo makaigsunan. Apan subok pamalandungon. Kaya doon na tayo mga igsuno sa nagibaliwala kining mao tinuod nga simbahan. Sige ra. Ngano man ang Ginoo ra may mag-igo kanila. Unya sa Galacia 3:2 diya nato makita nga si Saulo kanhi nga Judaism o nahimong Katoliko. O si Saulo makigsunan gidala usab gidala sa simbahan sa Turkey. O kining simbahana buhat 11 versikulo 26 si Bernabe o si Saulo giadto sa simbahan sa Antioquia. O atong gilili ang maong simbahan makaigsunan ang nagbarog na simbahan dito sa Antioquia makaigsunan nga gitawag og Kristiyanon dili usab Sabadista nga simbahan, dili usab Iglesia ni Cristo nga simbahan, dili usab born again nga simbahan, dili usab simbahan ni Kibuloy, dili usab simbahan sa Saksi ni Yuba, kundi simbahan sa Iglesia Katolika. Ug dinhi nagmisa ang atong mga obispo, ang atong mga apostoles, dining simbahan sa Antioquia makaigsunan. Hangtod karon ang paring Katoliko mo nagmisa niini. Nindot kayo pamatiyon makaigsunan kaya ang mga apostoles labi na si Saulo o San Pablo nagmisa niining simbahana o karon ginisahan usab sa atong mga paring makaigsunan. Diyaw na, kanindot kayo. Ngano man ato isalikoy ni kamaturan. Ngano matag wala ta sa simbahan nga dili walay koneksyon ngadto sa mga apostoles. Ngano matag wala sa simbahan nga ayang koneksyon ngadto ni Martin Luther nga usa ka rebelde sa simbahan Katoliko. O dito sa langit kisa may rebelde yatong panahon sa atong Ginoo dito sa langit, walay kundi si Satanas, mo'y rebelde ni atong panahon na dito sa langit o sa panahon dili sa kalibutan. Si Martin Luther na usa ka pare may rebelde o si Martin Luther adunay mga sakop usab nga bibulag sa simbahan Katoliko. Una makaigsunan kung aduna kay kasing-kasing mo pangunahuna ngano man ka mo piliyon nimo mukulit ka ngadto sa rebelde sa simbahang Katoliko nga gitukod sa atong Ginoo dili maka upasakop diha sa simbahan nga iya sa Ginoo. Ngano magka mo pasakop diha sa simbahan ni Kibuloy nga nasayod man ta nga dili ka na tinukod sa Ginoo. Ngano musakop ka diha sa 70 Adventist nga muangkon nga sila ang tinuod nga kabalo man ka nga silid siway nagtukod niya na. Ngano magpasakop ka ng simbahan dili Suryano nga kabantay man ka ug nakabalo ka nga kanang simbahan na tinukod dili Suryano. Ngano magpasakop ka
sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Nakabalumang ka nga ang nagtukod niya na si Felix Manalo. Apan makaigsunan. Di na ko matingala niya na. Nga naman. Ang Biblia, nagklaro, nagingon. Sa diha, sa Juan, unong Juan, versikulo 3, 18-19, nagkanayon. Ibulag ka na ito kini mga tawhana, kay dili man matuod sa kung sa itong mundo. Kung matuod pa, magpabili unta sila ka na ito. Muna makaigsunan, namulag sila, kay dili sakop sa itong mundo. O kipasinundahan ka na ni San Pablo makaigsunan, unang Korinto, Kapitulo 11, 3:11, matod sa paring katolikong nga si San Pablo, kaya mahimo man siyang pari. Roma 15:16, mingon siya, nawa na ipagatukuron, nga ipahilula ni bisan kinsa, kay natukod na ni Kristo, diha sa Mateo 16:18. Natukod na makaigsunan. Nga namang dili ta mutuma sa giingon sa paring katoliko nga si San Pablo. Nawa na ilay tuturon. Kayo magtukod ka, sumala sa Biblia makaigsunan, sama ka nagtukod diha sa malas. Dili ka po sa hangin, susama ka ron. Kung adunay balod, susama ka ron. Nga adunay balod. Dili, mapuskay laman, tungod kay sa balas, gitukod ang simbahan. Dili diha sa bato. Kay ang bato nga gitukuran sa atong Ginoo, dili kani mahanaw, kay iya kani ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 ngadto sa 20. Munang klaro kayo makaigsunan. Munang si Saulo makaigsunan karon sa Pablo, kayo sama sa kapari, munang siya na nag-mission nga na sa mga hintil. Sama ka na to. Munang ang Ginoo mitupad kang Pablo. Buhat 11:23, mingon ang Ginoo kang Pablo, iyong kanagasaksi ka na ko din sa Jerusalem, musaksi, usap ka kanako sa Roma. Muna makaigsunan, si San Pablo, way langan-langan. Niadto siya sa Roma. Gikan sa Antioquia, ipudluan siya ni Barnabas, o Ananias, o ni San Pablo, o ni San Pedro, o niya isugusap siya sa atong Ginoo nga patuon sa Roma. Makaigsunan, atong nasinato, o atong matagamtaman, nga si San Pablo nakaadto sa Roma, sumala sa Biblia o referensya makaigsunan. Si San Pablo gilubong sa simbahang Katoliko. Ngano man, kay si San Pablo membro man sa simbahang Katoliko. Kung si San Pablo membro sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, dili membro sa simbahan nga gitukod ni Ellen G. White, dili membro sa simbahan nga gitukod ni Eli Soriano, dili membro sa simbahan nga gitukod sa mga bunaging, kundi si San Pablo membro sa gitukod sa atong Ginoo, o karon nagpadayon hangtod karon makaigsunan. O kitang mga Katoliko, mga membro usab niini. No? Kaya nga naman, sumala ni San Juan, gihimo kitang gingarian sa mga pari, aron magtudlo may tungod sa gihimo kitang gingarian sa mga pari, aron mag-alagad sa Diyos. Kung matod sa Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 10,
Gihimo mo silang mga gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa Dios hangtod sa kahaptunan. Wa ko kay mabasa makaigsunan, gihimo kitang gingarian sa mga pastor, pastora, ministro, evangelistang protestante aron mag-alagad sa Dios. Kundi gihimo kitang gingarian sa mga pari. Muna'y nakanindot diha makaigsunan. Ngano man, kay ang gisuko sa atong Ginoo nagpadayon hangtod karon ug nata niining sibahan kung diin gitudluan sa gisuko sa atong Ginoo. Unang si San Pablo makaigsunan miadto sa Espanya. Roma, Kapitulo 15, versikulo 24, kama 28, matudli, malaumon ako sa pagkikita kaninyo. Inig-agi ko diha, paingon sa Espanya, o sa 28, busa inig katapos, kuni-ini, ihatod ko, kanila ang mga nahipos ng mga amot, padayon ako paingon sa Espanya. Diya wala makaisuna. O si San Pablo sumala usab sa Hebreo 13:24, give our greetings to all of your spiritual leaders and to all the saints. The Italian Christian send to their and greetings. Diya mo na makaigsunan. Niabot sa Italia, o diya sa Italia, ano na yung mga santos usap? No? Orang ang Katoliko, daghang santos. Ngano man? Kay matod sa sulat ni San Pablo, ani San Pedro, magbalaan kamo, kay ako man balaan. Unang sa Sibahang Katoliko, daghang mga santos tungod kay mo may gibinlan sa atong Ginoo. Huwag mo ay giingnan diya sa Mateo 16:19, gibinlan si San Pedro sa yawi sa langit o kining yawiha nagpabilin sa simbahan hangtod karon. Kung matod si Kristo diya sa Mateo 28 versikulo 20, ako makuban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsay ang ubanan ang mga kaparian o niadtong 15th century makaigsunan dinhi sa Pilipinas niabot ang gikan sa Espanya nga tinudluan sa mga apostoles. Munang kita nakadawat sa pagtulunan gikan sa atong Ginoo, gikan sa mga apostoles, gikan sa mga church father, ug hangtod karon atong nadawat ang mga pagtulunan nga bisan itabangan kini nga simbahan o 50,000 kalalayang mga pundong protestante nagpabili ng baro. Ngano man, tungod kay kini simbahana ipadadaan og Espiritu Santo aron magtudlo sa kamatuoran. O kini simbahana ubanan ni Kristo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mayong gabi ug dalaygo ng Dios mga higala kong pinangga. Kung naay diay mangutana, andaw kami sa pagtubag